Mrs. Lulina Palao, Mrs. Lorna Ramos, Mrs. Lisa Rada, Mrs. Villahay and family, Mrs. Maria Taya, nga dunggon unta ug hatagal unta ug katumanan kung kini mahaulog sa kamungkon sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, panalangini kami. Nga pagsaulog sa ika-96 araw ng Barangay Talong, magdalaunta kini kanato sa kayusahan ug dugang panagsuod sa matang usa. Isip yung lubyo ni ining barangay, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, panalangini kami. Nga ang masakiton makasinati sa pagtubos sa krus ni Kristo diha sa ilang pagsulay o kasakitan sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, panalangini kami. Nga ang mga namatay, ilabi na ang mga kalag nila Apolinar, Ahmad Abbas, Lisel, Joseph, Jesus, Maria Luisa, Alejo, Lydia, Salvacion, Lucio, Vinvenido, Rosalinda, Danelo, nga unta makatagamtam sa walay katapusang kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, panalangini kami. Dawa na Ginoong Diyos sa mga pag-ampong paghalan, among ipangamuyo, among akusab ng mga pag-ampo, ay ginintanan among ipangayo, ginagi ni Kristo na among Ginoo. Amen. Palihog ang lingkod alang sa paghalan. Halad na panansahalad Holy Mass dito sa Barangay Talomo sa opening sa araw ng Talomo. Halad na sa Suon pag-apo kamo aron ang inyong sakripisyo duwa tunta sa Dios nga Amahan nga magkagagahom sa tanan. Lumatang ta sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa imong mga kamot alang sa pagdayo pagimaya sa iyang ngalan alang sa atong kapusnanan sa tibok niyang santos nga Magampo kita. Ginoo among Dios itugot nga mga gasa among ihalad magdugang sa among hukma sa pagpasalamat.
Diha kanimo ug magdala utak kanamo sa kinabuhing tunay. Ikiniya mo ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahan kaninyo, Manao sa kanimo. ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay, makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, imong iluwas tungod sa tungod sa gugma, ug imong ihatod diha sa imong kaayo sa dakong pagpasalamat diining tanan diha sa mong pagpadayag apan maong tiguhan namo sa pagpasalamat kanimo mo imong dakong gasa. Ang ako nga pagpasalamat wala matugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon ka namo diha sa imong gugma nga kahalangdon. Diha pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Kuman sa mga angelo mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya tuyog sa ilang ulay unong nga pag-awit sa among Panginoon. makaluhod magpabilin lamang sa pagtindog, dili lang maglingkod. Santos ginikaw Ginoo ang tuguran sa tanan ka santos. Ipadala imong espiritu ang pagsantos sa inyong mga gasa, ang mahimong kinialan ka namo, nalawas sa dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang galingon ni kuha sa upan, ipasalamat nato kanimo. Ipikas sa kihatag ni Ine, ngadto sa iyang mga tinunan.